Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, pitsa uno sa bulan sa Setyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikakauhaag usang nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 1 ngadto sa 13. Si Jesus misugilo nining sambingaya ngadto sa iyang mga tinunan. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit mahisama sa napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punuglana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot. Busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon. Dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana. Kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw kay dili na paigo ang lana alang kaninyo o kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan o palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Og sa wala na sila dito, miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga og misinggit sila. Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos na Jesus ang sambingay sa pagingon. Busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kasina, kasuya o kasilag. Mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palas-unon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal ng mga kabtangan sa uban, makapasubo o makapasuya kanato. Ug usahay, ato pang pangutan-o ng Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasaylua kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug musunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.